Yo, what's up mga kabaro no? May gabi. Karon mga kabaro na ako diri sa buhangin sa may init si mga kabaro no. Karon na ako diri sa mga kabaro no. Ipa jeans tire na ko ang body mga kabaro no. Iyo no. May tabo mga kabaro. Wala na mo gibalik ang mga kabaro no. Wala na mo gibalik ang so Nicole, wala na mo gibalik ang kining tubeless kay asa gani ko Nicole? Ilisa lang ko tube type. Ilisa lang magbaro no, mo ni ilis magbaro. Tube type ang ilis magbaro no. Yeah. Mga bago na kabaro no, na diri si Kuya. Kaway brother. Magbaro ako diri oh. Uy. 3 years na po na ako ba? Oh, 3 years na ni? Kurot na. Burot na. Baro likon yung chilling yun. Yo, tanggalan niyo. Rock, guys, tanggalay bugi na to tayo. Yeah, mga baro no, gikan ko nag-duty mga baro. Karon na nitabo mga baro. Nakita mo ko na akong motor mga baro no, nanay burot mga baro, nanay burot ang ligid ba. Moto nga. Ningagi ko diri pero sa pagkakaroon mga baro, dili na siya tubeless no. Cool, sa kabaro vlog na to Nicola. Oo. Kabaro. Shout out. Ay, ba? Ito na. Ano, kita to. Ano ba? Cool. Moto ko ipatira ka lang wala. Kanya nung lubot dali ako. Tarang maglisod ko ni Kulbak na ako sa mga kana ko mga probinsya ko. Nakapaplatan ko. Hindi sila mo bulget kay maglisod og tanggal. Ito lang uli pa yun. Ha? Ito lang uli pa yun. Sigol. Yeah, mga kabaro no, sitwasyon diri sa buhangin paggabi mga kabaro, mo ni mga kabaro. Mga kabaro, padog downtown nga dalan, papanakan mga kabaro. Muna siya tasyon mga kabaro no, kung yarong orasan na rush hour, alas 6:30. Padong dito sa pagbuntag mga kabaro, dili padong downtown. Dili siya traffic kasi mga kabaro no, kung buntag pag gabi na pod ang traffic na mga kabaro no, manguli na ang mga narbaho sa downtown, paingon og panakan mga kabaro. Dito na pod ang grabing traffic mga kabaro no. Pagkaron mga kabaro. Hoy. Ako na ning hinanayan mga kabaro kay ano man. Wala naman tayo bayro nun to ang motor mga kabaro no. Na-impas naman ato ning hinahinayan ni siya og papugi. Mga kabaro. Hoy. Tara kabaro. Tao rin ako ng ligid na tube type. Tube type. Wow. Tube type. Oh. Ora gahi gamay ko kay Di gamay. kaya kinaligid. Ha? Kaya ano kinaligid. Kita na Kasi para naligid gol? pangliguan. Power tire. Power gintag iya. Ako sa karon ni sa pag daon og ligid kay ni absent pa to kauban ako na si Nelson Andoy. Oy. Shout out kay Andoy. Sige, shout out kay Andoy. Shout out kay Yan sa YouTube channel niya. Dapat na karon sa mga pagtaon. Ikot na niya. Ikot na. Shout out kay Nelson Andoy tong vulcanizer rawo sa bigit. Paano rin atong kanya, generator? Sa pagkaroon mga kabaro, dili ako kumpleto na dali mga kabaro. Kita ya mga kabaro. Uy! How pala ka kul? Yung ka nag-practice na ka kul? Kamay. Yung practice, how pala lagi? Kamay.
ang tirada niya, Kol. Power kay Kol. Pasensya na to nitong motor kabaro no kung bugaw siya mga kabaro no kasi siyempre una ulan. Ato na lang naman mo ni siya o upgrade mga kabaro no kay impas naman atong motor ato nga naman mo ni. Pinagi ni kuya. Kulo. Ato nga naman mo ni pinagi ni mo kulo. Mga kabaro no, dagang ko content diri sa daily vlog ako diri may tabo diri nga shop mga kabaro no. Mga kabaro. Dagang ko content diri kaya ako ang body. Akong body mga kabaro ako ati manon kay sulod sa tulo ka tuig mga kabaro. Sulod sa mga tuig no. Na-impas naman siya mga kabaro. Mo ning pagkaron mga kabaro. Ato ning ati manon. O diri may tabo mga kabaro no. Kini nga shop mga kabaro ang pinaka-power no, dito sa buhangin. Big It Motorcycle Parts and Accessories. Nya mga kabaro no, padayon ta no, itong oras hapit na la city. Uy. May ganito ba? Kaya wali buto ba? Kapit na rin, damay na lang. Ha? Damay na lang kayo. Lagi buang, gayo. Oh, mga kabaro, pwede na po na ito ibiyahe. Layo-layo mga kabaro no, kay bago ligid akong body mga kabaro. Okay na siya, Kol? Okay na, Kol. Good. Kol, pang-thumbnail ako, Kol. Kol, Mga kabaro. pang-thumbnail ako, Kol. Pang-thumbnail. Kol. Na. Kada yung sabi. Pang-thumbnail. Sige, ingat. 1, 2, 3. Yun, no? Nya mga kabaro, no? Daghang salamat sa pagpuyog ako diri sa Ilakuya nga shop, no? Ug diri ako putol mga kabaro, ug mayong gabi. Daghang salamat. See you next vlog mga kabaro.